Ay na, niliya din ka. Apay manong sulubaw, anyat sangsang itam. Umayak ko magkin daw iti paburkin ka din ka. Ay, anya pabor, malalaw mo nagkamampay. Gading ka, ay bumuludag mapayla iti kwartam. Uray 3,000 laang tanay. Hawa mambagas bain. Awan igatan ko iti bagas bay. Ay, nayunak payla at ay sigod nga utang kuhan ka. Ha? Wala na din ka. Naimbaglagan ka tagpinpinsyon ka. Agam siya ka, awang pensyon ka. Manumad la sweldo ngay ngagkarkarpinti raw. Nagbasay. Ay, manong. Nagsilduak. Ur-urno nga oray basit ading ka. Diyak kaya't akisayan di sweldo. Anya? Kasanaw nagsakit kami iti asawak. No ngay maadaan kami iti nadagsen na sakit. No ngay ag-cancer kamay. No ngay madisgrasya kamay. Kasapulan ti adu akwarta. Awan kastay adda-adagos ti maaramat a pagpaagas no kwa. Nalah mabit lang nga raw, kan kay ti bulbulo da manong. Saan kumatila pa kasiksikuram? Di ka nagdandanag. Sana tila pagdandanagam. Nay, Solomon, nagadumot dagita nga agasan. Anya nga agas dagita? Ay na, kumplito nga agas dagiti bakit. Para sakit ti ulaw, para sakit ti ngipag, sakit ti tiyan, para uyag kanda dumapay. Oh. Ay nalakay, nagadupay la dagitay ginatang mo idi nga agas. Aging gat adama igatang, may mayat no bastanti tayo iti agas. Ne, ti apo ko ta. Hello, Betty Apaw. Hello, Lola. Maladaw nga gawi tita. At daramidan mi kadagiti kaadalak. Anya, numarabyan ka, sukunan da ka, Apaw. Saanan, Lola? Kabalak mo tiyang gawi na siya. Kat may saan ang kamarabyan. Medyo maladaw aklaan. Sige nga raw, Apaw. Bye, Lola. Bye, Apaw. Apay, anyat imbaga ni Bete. Maladaw nga gaway. Wan ka no, tadaramidan da di pagadalan da. Ay sos, sabalin sa muter arami ng japukutan bakay. Ha? Ay na, adan sa mga boyfriend nan, katila papapadandan. Ay, hamangan no agsikog adagos ti apukuta. Kinay, manulat taon na. Hamangan no itarayan ti makasikog ko na. Kasanong tulangan, tibiyag da, iti ipas ngayon ng tuno bilang. Ay na, Solomon lakay. Nag-advance man una yun, tapanunot mo. Awan kasta agsakbay, bakit? Ay, una yun, ayah, dayjay nga ubay. Lakay, imawag di apo ko ta, marabyan ka nung agaway. Manan! Naladaw manan iti kalman ang agawid. Apay aya nga agkaraladaw nga agawid. Adda ka no lepasen da ahumur da. Adda da ka no ijay balay ti kaklase na. Ay, tinasayaat, inaksukunay. Kasanaw mo da manggundaway kinkwana. Ang mga no pagaramidan da iti dakis di apuko ta. Ay, madanag anak. Ay nalakay, adday ta ka manen ako nak. Saan man akas tati bagbagam? Ay, sos, babae di apuko ta. Kasanaw mo da manggundaway kinkwana iti dalan. Kahit agbunga ti pananggundaway da. Iso nga ibagam no sa dino abanda ti ayan na. Sukunag ti apuko ta. Dilata man ang timasidan, Lolo. Wen, aganos tayaw. Ta narigat ti agbarayuboy itan na panawin, apok. Panunutem ti rigat ti inami di abraw. Nagruna ka nagbasi mo sweldo na. Aginot ka. Lakay, addamot kwarta tayaw. Addamot maigatang itinaimas asidan. Noan niya ti adda anusan tayaw. Di tayo lamaw. Ang mga dagsakit ka na tayaw. Awan kastay ada nakasagana nga aramatan tayo akwartano kwa. Uray kasano ti panaginot mo.
No saan matla na sustansya ti kanam, awan sirbina lakay. Adada nga agsakit tayo iti kastangar aramidem. Tawan mat sustansya ti ipapaunig tayaw. Ay, basta ginut tayaw. Agkulihaw ni Betty. Iso adi tay gastos a gastos. Tulungan tayo di na medya abroad, babaan iti panaginot tayaw. Ta narigat ti trabaho na ijay. Malalala, magantay kidain. Anusan tayo ti adda. Solomon lakay, maturog kan, rabieng. Oh, adda ka di parikot lakay. Ay, naparikot ko nga ron ti masakbayan, bakit? Apay manin, aya. Kasanon to lang ataan, intun lakay ken bakit tan. Intun nakapsutan. Kasano lang atan ti biyag ti anak tayo dyan proud. Ken ti apo ko ta ni Betty. Ay na, maturog ka kiideng. Ay. Kakaiso na nga awan problema ta ita. I-relax mo man ti panunot mo. Saan atila pagproblema am? Ang panunutek laeng. Ay, makiasawa pa nga ta ti anak ta. Kasano no makiasawa. Ket ulpitan nanto ni Betty nga apo ko ta. May bilang ang tumilang nga ta, apod-pod nung anak na. Awan mo't tinubyo jay anak ta, lakay. Ay. Trabaho laeng tararamitin na. Awan samot plano nan ama ki asawa. Tamanipod pinanawan ti ama ni Betty nga apo ko ta. Kasla awanen ganas na ama ki ayan-ayat manun. Di mo lambo Nung ngay agayat tumanain. Makatumpong tunga ti iti pagwadan nga asawa. Ay, madanagan na ka. Ang mga no bugbugan na ti anak ta. Sanan to pa iraman ti apo ko ta. Ay, problema mo ti kastoy. Ay nalakay, ambaw, si kamot laeng ti mangmangtad iti problema iti bagim. Ha? Maturog kakit din, rabiin. Ay, mala, umuna ka na maturog. Taado pa iti pampanunutek. Makamu ka, no siyak maturog ako. Lakay, imawag ti anak ta ijay abroad. Agawid ka nun iti mabiait. Apay ngay. Apay bakasyon manan. Katuan nadaanon manen ti aldaw ti panagbakasyonan. Astaya. Ay na, sabten tayo nga ron ijay airport ti anak ta. Wan lakay, kaduatan to jay apo ko ta. Naimbag man ta nakasurot kayo anang sukon kanyak tatang. Nanang, ay una anak ka takailiw da ka una yan. Ay, kailiw kayo matuna yan, ananang. Apay ngay nga agsakit ka mutin anak ka. Saan tatang? Gagangay lang uyak daytoy. Ay, di mo yalang-alang dayta anak ka. Ang mga no grabe mat asakit daytan. Ang mga no agtinag-a-cancer. Ay na, gagangay latang kaso daytoy, tatang. Ay, mapantay uji ospital. Masapaw la may pa-check up ka. Tapno maagasan adagos no anjaman dayta. Ay na, tatang, saanan? Basit lang uyak daytoy ko nakmat. Basta pa-check up da ka. No di mo kaya tiyag gastos. Ay, uray siya tiyag gastos. Tadamot kwarta ngay dulduling ka. Aglaklako kayo pa iti bagas, andaw? Ay, unta na. Agurder kayo? Ay, un man. Tanay. Basit man di bagas, meng. May isa ka ban, tata? Anay mo na talo akaban baraw. Tapno anda reserba me inton panagnenep-nep. Nang runa kunay. Ngumingi naman ang tibagas. Ay, adayo pa'y buti pa nagtutudo, tata. Kinusamar pa'y laita. Ay, awan kastay nakasagana, bro. Iso atalo akabang tigatangag abagas. Nanang, nagadumot abagasin di ginatang ni tatang. Ay, ungarudan ako. Nagado ti bagas tayo dito'y balay. Ag negosyo ka din ni tatang iti bagas, nanang.
Saan? Nadamag na nga main ang umina man ng tibagas. Iso agim mulpain. Anya? Ay, una yun ni tatang. Agpanik baying manan. Wan nga raw. Ay na, managdandanag ni tatang. Awan lakad. Pakadanagan na amin ang makita na kanmangag na. Ay, jakam mo iti ama manakaw. Kinatao na siguro ti kasjay. Kanayon mo't abagbaga. Ngamawan denggan na. Ipapilit na ti kayat na. Ala, tulungan na ka mangisim pa kadag ito ya ginatgatan ko bakit na. Na. Anya dagita nga Makan May baglang nga da basto tayaw. Tanay. Adda umay at taipon. Typhoon nga. Ay na mabayag pa'y day di abagyo. Kung saan adito'y lugar tayo ti pagdalanan na. Amom lang aya. Bastawan kastay nakasagana. Apay nalakati mabisinan. Ken gimbulpi ang iti kandila. Ta siguradong ag brown out to. Ken nagado apospuraw. Anyan. Sa nga karton samot ta kandila ginatang mong. Ha, kawuna. Tama nga no ag brown out iti makatawan. Ay iti makabulan. Tilapag. Ay, amom lang, aya. Apay nga min aya, kontrabida ka, Andrea. Anya kang kaya. Asawa, wano ka ruba. Nay. Ay, mala, di ka nga rudin agungot. Wunan, aramidom latan ti kay kayat mo. Di kan pakibiyangan, tapno di kan agungag. Ala, nagadumot ti kuton dito'y kamak, Lola. Nay, nagkapandagita ako ton ngay apaw. Jakam mo, Nan, kita man no paggap-gapwan da. Ala, ditan samot karton dita sirop ti kama. Anyat kargata karton ana ipasirok dita. Jakam mo, Lola. Ay, nan kita taman. Ay, sus! Tuyo kas kadakaring mo't dagitawi. Ala, adda pa'y daing kantina pa. Apay nga da dito'y dagitawi. Nabayag samot dagituyan. Nagbangsay. Day tagayam tay maangangot mi kanina ng anagbangsit, Lola. Reserba nga road. Taadaman umay abagyunan. Ay, reserba. Oray mabangles ditan basta da reserbam. Unay kamutan, tilar aramidam. Awan kas te addahanin tayo na dadumteng abagyaw. Ta nagrigat ti makarwar. Nunay tay agbagbagyaw. Ay, adulamin nga maum. Na. Kita man, pati tinapa, indulin mo dita kartaon. Nakutkutundan, nabanglesin. Mayat pa'y dagita. Mayat pa'y nga, nabangles nga rudan. Ay na, sumanao ka madahon-akon. Di mo mangaron amaw, tinagidulain. Naimbag pa'y dagiti kuton. Tanodan dan iti panagtutunaw. Nakabunag dan iti taraon da. Si Kangay, di mo amo asaganaan ti masakbayan. Ngam nalabas tar aramidam. Agidulin kang agpaisaw. Ngam mabangbangles mag. Na. Sayang matlaang. Adon tinasayang. Gapo iti kadudulin mo lakay. Tatang, awan bagas tayon. Ingkay mangala iti bagas ijay sa rosaryo. Ay, isa na. Di yung kutsin dagijay, ta reserba dagijay. Anya? Ingkay pa'y lagumatang iti kinilo iji store. Anya? Reserba dagijay bagas. Tapno anda kanin tayo inton agbagyaw. Uno aggingginod. Addan sa kanugingginod mapasamak iti masakbayan. Anya? Nagkunang aging ginag. Kunada basta da nakangagak. Ay natatang, bunga la tinalabas a panagpampanunot yu dayta. Saan? Ala, ingkay gumatang iji store. Kandagi jay indulin yu adilata ijay. Ingkay alaan ng tasidaan tayo. Apay, di ka makawawat. Reserba nga ron dagijay. Di yung mabalin ako tiyeng dagijay. Tatang. Ay na, ay una yun aya. Sus.
Anyat basbasaam di tapagiwarnak lakay. Ay una yun aya. Ay nakabutbutang at talagang ti disgrasya. Adaman na disgrasya aluganan iti kalman. Nakaw. Kanayon mo tan a disgrasya ti lugan ti may panpadamag. Ay, wan nga rod Ay. Nakabutbutang. Sapay kunak nga agudong ak intong bigat. Ay, katagudong ka Ado matilugan na pagluganam. Ay, mabutang nga aglugan. Anya, apay? Apay, nalakati madisgrasya. Magnaaklangan. Masapak nga agreeng. Tapag naekon naging gayjay ilay. Anya, ay naglukukan. Nagadayaw ti pagpagnaem. Abutam ti manunga oras a magmagnaa. Sa nabalay. Tinapatag. Mayadayo ak iti disgrasya. Sapay nagtuo daw, iti manungal daw. Limmo kay ti daga. Raprod ti daduma kalsada tayaw. Ano ngay matebag. Ay na, advance ka manin nga agpampanunutan, Solomon. May mayat ti advance ta masaganaan. Anyat gatangam ijay ili aya, ta siya kon ti agudaw. Ay saanan, siya kon. Di mo amaw ti gatangam. Ay na, nabanduga mo na magmagnan. Ano sa kon? Ay, baka dano naktulat tayo di balay. Ay, baka tutudon. Ay, sos! Ay, imbaya kabak na. Ay na, sapay adayo pa iji balay. Ay, magnaklat ta. Diyak kayat tiagin na. Uray ta damit payong kao. Ay, diyak kayat ti marabyan ito'y dalan. Ay, sus! Ang tinag mo tinag iti bat-bato iti kalsada. Ay, partakak ti magna. Ang tarayak lang ang narigat. Ha! Ay, marga iti nagakit. Ay, iti sakak napandagan. Ay, tulungan dak! Tulong! Anya, makita ang tibong at arabid mo, Solomon. Dandanikan dimmaga, gapo iti kinasukir mo. Ay, nahunak no mataya ka. Naipaga, tandadagos nakakita kan ka. Tanusaan, naikali ka kuman asibibiyang. Andrea, nagsakit ti bagbagay. Nalag, paimbag ka, tapno makarwar kan dito yung ospital. Pasensya kayo, no linukatan mi ti sa rosaryo, tatang. Awanan dagiti induldulin nyo abagas. Kinanan ti marabutay. Anya? Amen? Wun, awanan ti nagbati. Kandagito'y dilata nga indulin nyo ijay. Nag-expire da amin nun. Anya? Awanan serbi dagito'y. Ado akwarta ti sinayang iyo, tatang. Maibal lang amin dagito yan. Ay na, nagsayangan. Ay, talaga sayang, tanatangkan ti ulaw mo. Bakit? No addang amin maibagakan ka, denggam, saan aday talaam mo ti sursurutang. Pasensya kayo. Pakawanan da kuma. Ay, saan na maulit day jay. Di kay ngamin unay agdandanag, tatang. Wen, maawatan mi, no sagsaganaan nyo ti masakbayan. Ngam no nalabas, dakas. Ay, huwag. Amok to, numaminsan. Ne, adamat gayam la ko yung akwentas na nanseng. Balitok da italitay. Ay, i-reserve mo man nga ruti may sa kanyak. Kaano nga alaam? Inton sumaruno nga lawas. Agdis kitarak pa ya. Kurang amin ti sweldo nga pagbayad ko. Basta sigurado nga alaam Narigat nga may no reserve ko. Kalpasan na, di mo gayam gatangag. Sigurado datan. Di pala nga kayat ko ti maadan iti kasta nga kwentas. O sige, i-reserve ko nga ruto para ken ka. Ay, agyaman ako na nanaan siyang. Udno ka di dyan na damag ko. Ngay mutang ka manan iti lending, leti anak ko. Kat anya ko manuin mo tangak manan. Naibagam ka di kan lakay mo, tay may papaniti tayo tabanag. Ay, nasaanan nga masapul nga ipakaamok ka ni Rodil. Tasyak matlang timang bayad. Wana, nga mag-asawa kayo.
Rumbang lang nga ipakamong kang kwa na dagitar aramidam. Ay, sigurado mo't lang nga hanak nga palubusan nga umutang dayjay, tatang. Pangusaramanan iti kwarta nga utangam, kunanan tumanan kanya. Anuam nga minayang agpayso ti inutang mo ang kwarta anak ko. Agsusuldo ka mat. Ada nga ron napatag nga pangusarak. Kurang matiswildok. Ay. Ang mga nukumkumpurmi man ti pangigas-gastusam Di mo pala nabaybayadan tayo may sa alon mo. Ita imutang ka man Mabalin ka di, tatang. Hanyo nga pakibibiyangan tararamidok? Palagip laeng anak ko. Si kantumod laeng tagparikot no mailumlum ka ito utang. Nanaansing adakon. Umay mo ka di alaan ang ti kwintas nga in pariser mo, letay. Oo, nana. Dati man ti bayad ko. Kompleto diyata. Ay na, agyaman na launay, letay. Bag to ti sumaruno nga gatangak niya, bag. Awan pa'y lakok abag, letay. Saan pa'y asimang pati order ko ang nagkapoy jay abroad? Di urayak. Ala, bagaan kanto no sumangpag. Si Kati umuna apang ibagaa. Tapno mapilim ti disenyo akayat mo. Thank you, nana. Mari Isabel, umayak man. Agtugaw ka maray. Anya ti bagaan? Nuhang ka nga bisi. Agpasintro ta. Inta agpasalon. Ay, pasensya kan Marilete. Ngamawan ko rata. Kat no nagidyan ta nga imutang itilinding. Naibus mon. Adda ngamin nang usarak maray. Kastaya. Inton maminsan tulangan Ni, mayat ta kwentas mo amaray. Italaan adlaw ko. Ginatang ko kininanaansing dato nga kwintas. Balitok day ta maray. Wala. Igamam ka di. Hanak nga gumatgatang itipike nga kwentas. Aping ita ka laeng late. Naggap-gapwam. Nagpariban kan sama na. Dakas ayamat no, agpapinta sa krudil. Saan magkit day? Ngam nangalami ti kwartang inaramat mo ngay. Ay, kwa. Ay, inlibre nak ni Marie Isabel. Anya? Nasabat ko man ni Mari Isabel itay. Kasla saan mo't ang nagpariban? Kat talaga nga saan ata, foots pati naramid da kanyan. Di na kano kaya ti Mariban, tabaka madadal di buok na. Takwintas mo ngay. Nangalaam. Nagsilap mo. Balitok day ta. Ay, kwa. Ay, Nangalami ti day takwintas ko na. ay, kwa. Ni Marie Isabel mo't lang Binulot ko. Siguradum lang litay. Jak kayat ngumot utang ka para lang iti kakasta bambanag. Uwan ka di. Narigat ti umot utang. Aginggat ka ba ilang ta? Liklikan ta ti umutang litay. Marie Isabel, mabalin nga no agdamag nila kay ko kanyam kat ibagam nga si Kati nang ilibre kanyak nga nagpariban niya. Anya? Kan oreto ko intas ko, ibagam nga impabulod mo kanyak niya. Ay namare, apoy masapul nga agulbud ka kin nila kay mo. Basta. Amo maray, saan ang nasaya at ngululbudam ti asawam? Ay na, sabali nga ron ti ugali da dyan nga asawak. Ag-ungat no maamo na nga syakti na gastos ka dagitoy. Sinangpat mat gayaman tila kong nga bag na naansiyang. Kasangsangput na laeng itay lete. Manungay ti presyo dagita. Kita ti price tag na. At damot laeng dita. Saan nga agpapada ti presyo dagita? Ay, dato di kayat ko ni Mala, muto nga rudan tay supot ka. Kwa nanaansing. Napay. Mabalin nga agpauna-akpay lang. Pakilista pay lang ti balance ko. Kano nga'y makabayad ka no bilang lang? Into next month, no maalak di sweldo, agbayadak nga dagos kanyam. Awan ka di trabahom ita. Late, anak ko. Awan tatang. Aguray ka. Unak matun tabuok mo. Nagpariban ka ka na Katuwan na tatang.
Bagay ko matlang datunat nga buko. Kita anak ko. Dakkel sama ti magasgastos mo iti binulan ngem ti masusweldom. Ayos lang da, tatatang. Mabalin ko matmanan ti aglon no kayat ko. Nabayaran ka rin dagiti mo nga inutang mo. Saan pa, matkit di? Sakbay nga umutang ka manen, agbayad ka pa nga umuna. Di mo ipalubos ang mailumlum ka iti utang para laeng ka dagiti awan met kay iskan na abanag. Anyang awan kasus kanak at mausar mat dagiti utangak. Amo ka di ti asawam ti kastangar aramidam. Awan bibiyang ni Rodil no maipapan iti kakasto nga banag tatang. Saanan nga masapul nga maamuan na. Anya? Umot utang kan aggasgastos ka asaan nga ammo nilakay mo? Ibagam magingwa na nang runal dagiti utang anak ko. Napanak nagbayad iti utang ko iti lending idi na minsan nga aldaw, Marilete. Aya, kat. Salsaludsuden da kamat ijay, Mare. Mano ka nun abulan, asaan ka nagpakpakita. Ay, kwa. Agbayadak tumatlang ano, agswilduak. Agbayad kan, Mare. Overdue kan samot tang. Saan nga bali? Tamabayadak tumatlang. Isabel, nabayagaw asaan ang nagpakpakita ni Kumarim Aliti kanyak. Adda ka di balay da. Adda mo't nana, nakasaritak pa'y idi kalman. Anyat masapulukan kwa na. Adda nga min utang na, asaan na pa'y anabayadan. Anya, adda mo't utang ni Marileti kada kayo nana. Won, saan pa'y a fully paid tibag nga inala na kanyak. Ay, una yun day di Marileti. Maiwara samot ng ti utang na. Amangan no saan pa yung amo nila kay natikas tangar aramidan na. Ay matuo ka na nga rudon amang ururay itibayad na. Di mo't agpakita kanya akaun. Umayak man, Rodel anak ko. Nay, adda kayo magam tata. Ay na, saan pa yan nagawid ni Lite? Saan ati anak ko ti gagarak, Rodel? Sikati kayat ko ang makasarita. May papanday to iti panagot utang ni bakit mo. Ha? Utang? Wan, naiwaras ti utang na. Amok nga inlimod na king ka. Ha? Kinapodno na barok. Adon tilon na. Jak amo ano nakabayad ang? Anya? Idi pa'y lasang kaibakakin kwa na. Asaan nga umot utang, tanarigat agbayad. Ngam imutang latagayap. Kasaritam to anak ko. Nanusyak nga amana, awan denggen na. Ang mga nusyak nga asawa nati denggen na. Ay, madanagan akbaraw. Ang mga nudak kaluuna yung ti utang na. At daman ti salutsudakin ka, Isabel? Anya day ta, Manong Rodel? Amok anasingid ka agayim ni Liting asawak. Apay ni Marilete, Manong? Pudno ka day, asikatin nang ilibre iti riband na idi na minsan. Kan sikatin nang ipabulod iti balitok akwintas na. Kinapudno na ni Marilete tinaggastos para iti reband na, Manong. No may papanmat iti kwentas, ginatang na dayjay kininanaan saying. Anya? Pasensya ka no saan ko ana ibagbaga, Manong. Mabuti nga ngamin numaranaak ni Marilete. Ungayam, sapsapulan damat lang iti lending anagutangan mi. Ta saan pa'y anakabayad, Manong. Ay, una yan, tikasta. At dapat daddo maalon na. Jak amo ano na bayadan nan. Naggiddan kami ngamin idikit. Siya nakabayad akon. Isabel, amang kit din o dapat tinagutangan adi mo. Day tati jak amo, Manong. Tano daddo ma. Ado ti kwarta ni Marilete. Ka manulaang mati susweldon mi iti trabaho mi. Ay. Agsakit ti ulo na kastilan. Nagsasanga siguro ti utang dyan sa hawak. Masayat mo, tanagawid kang Lite. Apay ayala kay. Apa, di mo yung bagbaga kanyak nga adugaya mo ti utang mo. Utang! Uy, hangkang amawatan? Di ka naglibak. Tanagpudno ni kumaring nga Isabel kanyak. Apa, kasta ka ba kay? Idi pa lang nga ibagbaking ka, di mo unay ti umutang.
Ano santa ano anya ti suswildon ta? Awanan bibiyang mo, tasyak matagbayad kadagita. Kun abay may dito balay itay. Agsingir ka no iti utang. Ha? Awanan litay. Kamatindakan dagiti nakautanam. Anak man nga umutan? Siyak matagbayad ko nak. Ngimsak ta asawa. Rumbang lang amok mat ati kas tangar aramidan. Naimbag ko ma, no negosyo ti pangusaram kadagita akwarta. Ngam saan may tapagpapintas mo kan igatang mo iti kumkumpurme. Agin babak nang ka. Hangkaman nga makibibiyang. No utang ko laang. Siyak timang bayad. Uy, tatang. Apay nga nagpulong kayo ka ni Rudil? Wen, tapno maamuan ti asawam, ti kas tangar aramidem, anak ko. Amuyo lang nga rudan ti ugali dahi diyang nga asawak. Nagpangit. Sika tinaalas ti ugali na. Maaramid mo pa tagilimot iti asawam. Ni, apay, adayamat may tulong ni Rudil kanyak. Manulang mati masuswildo na. Agpada kami lang mat. Manulaeng ti suswildon na, ngam at least, saan ana ilumlum iti utang akas ka? Saan nga itagnanayon, kat mailimod mo dagita nga utang mo? Tano saan ka makabayad? Ijay balayaw ti pagsingiran dagiti nakautangam, kan maamuan tumutlaang ni Rodel nga asawam. Asino jay may dito balay tayo lite? Nakautangam siguro mananda jay. Wan, imay nagsingir. Anyat problema maya, Rodil. Agsalsalud-suda ka na sayaat, yung kasta ti pa nagsungsungbat mo. Manakibiyang kamat gamin. No kasta mo lang ka na ngayon, saan ka napakibiyangan? Makaamu kamutin ka dagiti utang mo. Kadiwan. Agkanya-kanyatan. Diyak maguston ti kasta nga aramidam. Siyak nga asawam ti babayin mo. Narigat ti madan iti managutang nga asawa. No agsasaw kamot, kaslahan mo nga napadasan timutang. Wan! Ngam no umutang nga, ipakaamukin ka nagbayad ka dagos. Siya ngay, inlimod mo kanyak ti may papan ka dagita utang mo. Sapay dadak kilagatad. Nanya tinangus-usaram ka dagita kwarta ah. No na umakan, di pumanaw ka. Awan bibiyang ko. Ay talaga, pumano ako. Tsak kaya ti may lumlum iti utang, gapo iti misis ama nagutang. Asawa ka, umjak mo, no asawa mo't lang ti pangibilbilangam kanyak litay. Pasensya kayong tatang, ngamdya akong maanusan ti aramid ni liting anak yo. Saan ka di amaala itinasaya asaritahan da ito'y Rodel? Narigat akasarsarita ni litay tatang. Isupay kayo diti makaungit. Diya akong maanusan ti kasyang ugali na. Amuna ama di tiritnak, tayin limod na ti may papan kadagiti utang na. Ngum isupay lang tadaganas na makaungit. Rodel, iti kasyang aramidan na. Diyak among no asawa ti pangibilbilangan na kanyak tatang. Ay, ala, mawatan ka Rodel. Uray ay ayatem ti may sa atao. Nul ulbudan na ka. Talaga amadismaya ka. Nang runa pa ikad inlimod na ti kinaado ti utang na. Nagyaman na, tamawatan da tata. Pasensya kayo. Tauray siya. Amok ajak ka ba ilan abayadan ti utang na? Tamanulaang mat ti masuswildok iti trabaho. Talaga nga pinanawan na kunta asawak, tatang. Basol mo lang. No apay pinanawan na kalitay. No apay mo't ngamin anaturod ka nga imutang. Katidakis na, inlimod mo ita asawam. Ba nagapagsakitan launay tinakam na kengga. Basol ko matkig di Saan nga may parbang di kas nga inaramid ko? Mahilig kang tumit ngamin nga umutang anak ko. Ay, Diyok, amo no niya tirumbang nga aramid at tatang. Aggagat ka agtrabaho ka. Inutam abayadan dagiti inutang mo. Kanyat amom, ang mga numay ayaw tarik na rin ni Rodel, kat agsublin tumutlaangkin ka. Diyak ko naman nga mapasamak dahi tatang. Naimbagla nga ang tanaranaan ka dito'y balay ulit eh. Di ka mo't agpakpakitan. Nanaansing. Imayak, tao may kusingirin ti bayad ti utang mo kanya. Awan nga pulos kwartak tadta. Nabayagan da nga utang mo.
No di mo mabayadan, isublim lang ang tibag kanya. Awanan ajay bag, inlako kun. Pinagbayad ko iti dumamat lang nga utang ko. Anya, Ano san nyo pa'y ate aguray niya? mano abulan anagururay aklete. No kasta mo lagayam, ipabarangay kalaangan. Ijay sango ni Kapitan ti pagsaritaan ta. Ha? Ay saan handa nga ipapabarangay na. Pasensya kan, ngam narigat ka mo ngami nakasarsarita. Di mo amo ti agtungpal iti karem. Naglangan ka manan, Marilet ni. Dakal ti parekot ko tad tamari Isabel. Agigidan dagiti umagsinger iti balay. Ni nanaansing in pabarangay nak. Pinanawan nak mati asawak. Saan mo't amabalin akas tamlaktan, Mare? No saan ka asumrag iti trabaho? Di nakarkaro asaan ka makabayad iti utang mo. Amangan numaikat ka pa'y iti trabaho. Han ko nga kaya ti agbiag. Nasaysaya at san orno sa klangan dagito'y sakak. Kasla kaya't kunti mailungonan. Ay sus, saan Pang-asim, ta saan akas tati ibagbagang, Mare? Anya langan ti panunutan dagiti tattao nga makakita kanyak ngay. Pinanawan nak di asawak, gapo iti utang. Siyempre, at damat labasol mo, Tanagilimod, kan nagulbod ka kini Pare Rodel. Iso siguro anadismaya. Ay na, Diyos ko, haya. Ala, anak ko man. Saan akas ta, Mare? Saan pa'y anala daw ti amin? Mailintag mo pa'y dagiti bidot mo. Lida anak ko, inyagan ka iti sidaam. Nagdinengdengak. Sinagpawak iti tinuno abangos. Edi soyolat ta itan, tatang. Ne. Apay kastatin lang ang nakatugaw. Naglaladot ka ba, anak ko? Nagbabalaunay dagita abagam. Nakatingig ta ulam. Kaslag kakapsot ka. Naggayad pa taking baba abibig mon. Apayan? Ay, awanan. Nadagsan unayan ti bagyak. Nakapsutak nga permi. Ipan konsan, tatang. Ha? Ipan nasasawa mo. Ika mo man tangiwan mo. Sumrag tingilaw. Nadagsan nga raw dato'y sobilkon. Kudkudan nyo man kit ditimugyang ko, nagatal. Hanak nga makakudkud ta nadagsan dato'y imak. Ano niya? Likan sama ngamin mangmanganan, anak ko. Nakapsutak nga raw dan nga angal-ngal. Kahit mo tasubwang ka, kumapsut ka talaga, ano di ka mangan? Awanan ganas ko nga agbibiyag, tatang. Kasla kaya't kunti agina na. Mala, umay ka sa subwang ka. Urayan na ka, tayo na mangala itin na po ijabalay. Ay na, Mare. Apay ngay akas tamot tilangam. Nagkutong kamatan. Ay, naglalaok ti parikot ko, Mare. Anak makaturturog, anak makapangpangan, awan ti pigsa. Di ka ngamin unay agpampanunot, Mare. Tapno saan ka ma-stress. Panagrik na ngamin kadagmamay sa awan ka kampik. Awan ka binadang ko iti biyag. Ada kami amang tulungkin ka, Mare. Ada ni tatang mo. Di mo itulok nga at iwanda ka dagiti parikot mo. Patib karam ki di ti pakinagam mo. Parikot ko nga ron no kasano nga makabayad iti utang ko. No kasano nga mapakawanak di asawak kat subli anak. Nasakit ti ulok nga agpanpanunot. Kasla bumtak. Kasla mabagtitak. Ada tao. Bintay, gusto ka bakit?
Ngalalala, Huston, di ka nagsangit, bakit? Inawagan na ni tatang, katimbaga na ti ka sa sahad mo. Iso ang nagawitak. Ala, panawan kayo, tapno makapagsarita kayo ang naimbag, mare. Mare, agyaman nakitipan ng sarong karmo itasawa ka. Awan anyaman na, pare. O sige, patuloy ko. Pasensya ka, no pinanawan ka liti. Bunga lang ti sakit tinakam ko dayjay. Ngam saan ita? Sakit ditag dawat iti pasensya akan pamakawan mo. No, saan ko mga kasya tinaramit ko? Saan ko mga napasamak ti kastoy? Sorry nga talaga, Rodel. Nala, napakawangkan bakit? Agpaimbag ka nga Rodel. Agpaimbag ka, tayin inutin ta abayadan ti utang mo. Ay, kwa. Siyak to timang bayad kadagi dya inton ag-imbaga. Kasaok dagi dya nakautangak. Mawatandak mat siguro. Siyak timang sulbar iti parekot nga naramid ko, Rodel. Tulungan kan to bakit? Basta agpapigsa ka. Kat nun imbagan kan, di mon ulitin ti naramid mo, wan. Uwan, Rodel. Promise nga perme. Ay, anya matikas to yan. Grabe matikas to yan, mapaspasamak. Asino ti ka sa Om Conrad? Hawa magkadwam dito'y anak ka, tugaw ngam sumanao ka. Nagdakkel nga ro ti problema knanan. Anyaman ti problema mon aya, Conrad. Ay, jikal din ko Di namat paggatasan, di doang nga anak na. Ay, no kasta, naganakan tay kalding mau. Una nang, naganak idagsapa. Hanggang di namat paggatasan. Mabisinan na ganyan anak na. Ay, problema matikas to. Ay, gagangay na siguro, tada mo na ngamin ti aganak di kalding mau. May ruwam tumala siguro. Sapay ko mga rod Mata na aganak talaga. Ang mga numatay dagi dyan anak na. Sapay nagpipintas ti kulurda. Ay, hanyamat ngamin di inadan. Makapay-stress sa panunutan. Ay, subyak jakal din ko na nang. Jak makaid na. Tanod di na pala kaya tapaggatasan. Inak gumatang, ani ti mamadorda. Kahit kumusta di kalding mau, pinaggatas ba't lang di inada? Saan nga rod? Isa pinagmamadur kon adag iti anak na. Kaya damat. Kaya't damit. Iso na lang tanagastos ti gumatang iti gatas. Sapay awan kwartakon. Pangalak nga tangay ti igatang ko iti gatas da. Sapay narawot da. Problema mo ti kastoy. Ala, mangterdak iti igatang mo iti gatas da. Tapno saan kan nga ag problema anak kaw. Ay, anak na nang. Ang kasanungatan nga, dumakkel dagiti anak na. Pangipasturak to nga takadakwada nga. Awan mo't nalawa dagata yung pangipasturak. Ay na, di mo pala problema anday ta. Di pala agdama ti problema No, kasano ang mapagatas mau dagiti anak ti kalding mau. Baybay ang pala panunutan ti pangipasturam. Takno di ka mariribukan. Pare Conrad, gatang mamin ang nagitay tarakin ko kalding. Tana uma ako ngagtartarakan. Kan awan pagpastura nang. Sayang, mayat ko Ang awan mo't kwartak pare hay may. Adda, agdiskitar ka pare. Sapay pasig ang masikog dagiti kalding ko. 5 ang masikog, kan may sa kalakyan. Gatang mo itinala ka pare. Tanong sa bali ti pangilakwak, nangina. Awan mo't paggatang ko pare. Utang mo na isaw. Ay, diyak kaya't yung umutang pare. Tayo supaya pampanunutak dahil diyak lakit di maiturugan ko Ay ka, ano sa mga road ate agdiskitar ka pare. Sayang dagijay. Masikog da pa'y amin. Kat naglaka. Wala, sige. Padasag tagdiskitar pare. Datang, kwartayo man. Ambok nga da kwartayo. Adda tayo naglakwan nyo itinuang nyo. Apay ti kwarta, pangusaram. Paggatang ko kumay ti kalding. Nayunak tayo kalding ko, datang. Anya,
Unam ngawan pagpastoram. Ita gumata ka ba na ni tinayon nan? Agmula kiti sakate, tatang. Agmula ka pa yung muna sa kagumatang ititaraknam. Pautangan da kuno saan? Ibagayo, no, didak pautangan, tapno makadiskitara kay kinaduma. Pagkatang ko iti materialis, di dulduling ko kwarta, Conrad. Tapasok atak ti bubong ti kusina, adun tagtagtag. Kala nga ron, saanan? Pare Jaime! Pare! Oh, pare Conrad. Anya nga, agdan na diskitara. Awan pare, nga malay, utangin ko. Sigurado ka? Uwan, basta di naksingirin na dagos Well, danag mo na ya pare. Yung magtulang ta. Nung di ka makabayad, sublik na kitikal dinggo. Sige pare, makamunitan. Alang araw. Mabalin mo ayawid na kitikal dinggo pare. Akal ding mo mata. Ay, problema mo tikastoy. Pangipasturak nga tanungay ka dagiti nagado akalding kaw nanang. Ay na, anak ko aya. Apay ngamin anangala ka iti kaldeng no awam mo nakasagana a pagpasturam. Kunak nga rod nga agmula kay ti sakate. Inak pa lang mangala iti imulak. Nagmula ka kumapay nga imunaa sa kanangala iti taraknam. Ay, sapay masikog lagi di akalding. Isakat tiyambay laeng idaa anak ko. Yarami idam iti balay da. Tapno da paglinungan da. Tano sampay ti agsakate. Adumet ti sakate ijabantay. Wanan ananang. Apay kasla glulutoy arimbor di anak tabakal. Kasla nagdakkel marin ti problema nan. Ay na, problema na ti araramidan na abalay dagiti taraken na. Agbirbirok iti yero itay ngam awan mabirukan na. Orayen na matarimaan ti kusina tayo Sano maikat si sigo na mo baong? Isunto sa na. Rasonos to mga desisyon na yung anak mo nga. Saan nga agpampanunot no dagduma? Sa intungkwan, agprobleman. Iraman na pa'y na taon, agproblema no dagduma. Malang, awawatam ka din dya anak talakay. Amom matakas dya iti ugali na. Pampanuinuyam kami ni Sukastay. Di mo kami ung tangkad. Kaasi mga raw no maungtan tagpasugnod no kwa. Sapay naglaka ma-stress dya anak ta. Isu nga awawatan ta kumalatan lakay. Samot lang nagitikalding mo pare. Uwan pare, nagigidanda anak-anak. Sagduduwa ti anak da. Nika, maya ka pare. Surtime ta sagdudwa ta anak da. Lagi tayo na duma. Sagay sala ta anak da pare. Uwan pare, ang problema kamat na pangalaki iti ipakan ko kadakwada. Kamulmulak pala kami niti sakate. Ay, problema mo na pare. Kasano, tayo bayad mo nga pare. Makipagpakaasi ako pare. Hulugan ko mati pamayak nagbayad. Ay, mabalin na ta pare. Basta binulan Uwan pare. Okay. O sige nga ron, labasan ka pa itanay. Nakitaan, nung kasano ti pamayak iti balay dagiti taraken ka. Kurang pa nga minti kabil ko ayero na. Adaan mo yung agumatang iti kalding nana. Apay, ila ko maun dagiti taraken mau. Problema nga ron no pangalaki ti pagbayad ko kan ni pare Jaime. Masapol ka no ahulugak iti binulang ti utang ko kenkwana. Ikontak ta ang kaan anak damat. Mabalinan aya nga isina dagiti anak da. Ipasurutan dagiti anak da ama ilakaw. Inuta kun nga ilakaw. Taawan mo't pagpasturan. Problema lang. Kakaasi na lang mabisinan. Apay kay nga ila ko madagos dagiti taraken mo, Conrad. Awan nga rod pagbayad ka. Isu nga ilako kun kan awan pagpasturan. Naibusan tay sakati ijibantay. Awan maipakanan. Orayon pa'y kumado makil dagiti anak na sa mo ila ko. Tapno adda ko matubaw.
Awan mo't nga rod may pakanan, tatang. Iso nga ila kukit din. Problema lang dahi ta. Tsak kaya ti may stress. Tsak makaturog amang pampanunot no pangalaki ti ipakan ko. Nasakit ti ulok, tatang. Anya, nagal-ala ka pa lang aron iti tarak na, nakas tama lang. Basta ila ko kaun, period. Apay akaslag laladot ka manan, Conrad. Kasla naman problema, maun. Nalakom mo't tandag iti tarakan mo apag problema, am. Ada ka di manan parikot mo, anak kaw. Ada nga rod kamuro dito agong kunanang. Nagado apag tubuan na. Dito ipayayan ti agong kumit. Adaan alimawat ti abot ti agong ko. Ta medyo limtag ti nagtubuan ti kamurok. Ay na. Umdas man daytan apag parpariko tam Conrad. Basit labanag dayta, anak ko. Dakkalabanag para kanya. Tanay. Ada planok nga arman. Ngam kastoy mat ti agong kon. Damat nagdakkala kamuro na. Kat, maan ano aya? Saan ba tamadlaw? Madlaw na nang. Apay, asino ti armam aya, anak ko? Ni Agustina ko mananang. Ay, wan, nasingpat day dya abalasang. Kayat ko aparaken ka, anak ko. Asano nga rod maaram ko nga ikat kastoy matitsurak. Kababain, amang ano katawaan nak. Ay, saan? Negatibon to matadagos ti panunutam. Laki din, arma mount tap no makaasawa kan. Paimbagag pa ito'y kamurok na nang. Inak to arman no in-person day tao. Ada ako nito ayan tiri daw da Agustina. Ay, kaslag nervyusak man. Apay nga yung kastoy. Oh, problema mat ti kastoy. Nini. Naglamisan kita kulap ko. Nyamat tayo. Ay na! Naimbang orasyon, nana. Ay na, mangigkigtot ka mat, Conrad. Ape, nakatakder ka dito, ayan tiri daw ngay. Sumrak ka. Kwa. Agtuktuk ako maitayan, nana. Apag-isumat na rumwar kayo. Agad sumrak ka, abarok. Anyat gagaram. Ni Agustina ko ma, nana. Ada ka day? Ada dita salas. Ala, umay ka. Sumrak ka. Agyamanak, nana. Oh, Conrad, sigamat gayam. Agtugaw ka, ah. Oh, pare Conrad, Ha? ada ka man. Agtugaw ka, agsasango tayo kada Agustina. Agi-istorya tayo man. Ada ka dito'y pare Jaime? Gagangay ti barua pare. Umay sumarongkar iti balasang. Ha? No kasta, agar-aram ka ni Agustina, pare. Napayagan na pare. Di na mula kasyal na Agustina. Jaklot na mapukawan, di namnama pare. Sige nga, anya gagaram pare. Ako awan. Umaya ko mga bumulod iti bigao Agustina. Ah? Ay, anya abiga o Conrad? Tay dakkel, uno tay baset. Tay dakkel no da. Damat gayam karibal ko kanya Agustina tatang. Problema mat da ito'y. May nanak ko. Gagangay na tabalasan ka nga ron ni Agustina. Talaga nga adulang tadag iti agarim kang kuana. Tamalak sida na pintas. Nagagat pa'y kan nasing pa'y abalasang. No ngay mapastedak, di bampannog laang. Talaga akas tati agarim anak ko. Kas bakan ni nanang mo idia. Adaw dagiti agarim kang kuana. Nagbabak nang dapaya. Kan nagtataal na. Kas bakita pa'y barang. Sakti inaya ni nanang mo. Depende, iti diskarte na ita. Manjaksan? Na? Amangan no basta din naktumot laang. At damot gayam karibal ko. Kat dayjay pa'y apari Jaime. Anyat laban ko kinkuha na ngay. Nabakbak nang ni Jaime ngam siyak.
Wala, gumnabisyo mo. Manugal, kan artag. Ngayon no kaya na Agustina ti kasya klase ti lalaki. Si kakit awan bisyaw, nagagakapay, kan adama ituram. Iso adakal ti laban mo, anak ko. Di ka mapukawan ni tinabnama. Agaram kalata. Agyaman nak, Agustina. Kunak lano bastidin nak. Kunak no ni Jaime ti aklunam. Sikati kayat ko, Conrad. Ngamin, awan bisyom. Diyak kayat ti lalaki ana bisyo. Ay na. Pinaragsak na kiti kastaunay, Agustina. Agyaman nak ha. Naggasatak mo tayo. Tak kinayat nak tinakapimpintas. Nakasingsing po tabalasan. Nagasatakmat ata kinayat nakmat, Conrad. Inton bigatan ti kasarta, Conrad. Apay akas la mariribukan ka. Problema nga ro di maparti ababoy. Amangan no kumurang. Kan di pantalon ko. Nalawlaw matigayadan na. Saan? Ado dyan maparte ababoy. Tadamat isabat ni tatang ko ang maparte. Kanya pantalon mo, talaga akas jay ti style na, Conrad. Naruam ka lang amin iti fitted a pantalon, iso amay kawa ka. Ay, di dak natakatawaan no makita da di pantalon ka. Ala, saan, Conrad? Unay kan aya. Saan man natila pagproblema am? Basit laba nagdagita pagparparikutam. Di mo ko ma-stressan ti bagim, Conrad. Nanang, kasano da ito yan nga eh. Kasarmin kan Agustina. Ngam di makalmutan tayo lutag dito sipang ka. Anya? Apay, adalatag mo aya. At dangarod nanang. Kunak, ano mapukaw mutlaan. Ngam di makalmutan. Nagsakit na magnaak. Marigata na ka magna. Ay, ipuspun tayo pa ilati kasaryo, ano kwa? Ay, saan na nanang? Ang mga nagbabawi pa ni Agustina. Kahit kabailam nga raw. Pilitak ananang. Conrad, nalpasan ti kasarta. Umo na arabi ita. Ha? Umay ka agintan ata maturog tan. Ay, umuna ka na maturog, Agustina. Diyak pa ngamin makaturog. Umay ka nga ro, tagid ida tapaylaan. O sige, madamdama biit. Ay, anyamat ti kastoyan. Umuna arabi imi ka na, Agustina. Ang apaya kastoy nga eh. Ang damot lutag dito sipang kong. Nagsakit na makutay. Mabainak mo't ang mangibag akan ni Agustina. Ay, masano nga taday tuyan? Maigid-gidan mo't ngamin na ito alutag mo't. Mga nanlakay, nakagao kamin kaninanang. Uy, Conrad, anyat mapaspasamak ka. Nagadayuti na kay turungan ti imatang mo. Apa yan? Ada ka di problema? Awan mo't amok ama di nga inaramid ko. Luapay akas jay. Limabas ngamin itay ni Insan Hildo dito balay. Sigud mo't apumampansinday jay basta makitak. Ang apay nga taagi man latim malyaw apulos itay limabas. Anya? Anya nga tati di na nagustuhan. Ada nga ta kinagura na kanyak. Kanina nang, uno ni tatang. Ay na, no di na ka pinansin, bye-bye am ida. Diyak nga rin makaid na amang pampanunot bakit. Diyak makatal na damang gurgura kanyak. Nuguraan da ka iti di mo matam mo ang makagapo, ay kat bye-bye am ida ah. Tinapatag, saan asika ti gumurgura? Ay, mandik ti kasto ang mapaspasamak. Ala, mangan kayong tarumwarak. Inak man kasarita ni Insan ko Hildo. Damagag nanyat kinagura na kanya. Tapaya limabas latan nga awan na pulos tagarina. Ay na, saanan? Bye-bye amon, Conrad.
Makan tayo kit din. Basta rumarak bakit? Mangan kayon. Konrad, masikuga kon. Adanton anak ta. Ngun nga ron. Ti parikot ita. Kat no mapagadaldan to nga ta ti anak ta. Anyan to nga ta ti masakbayan na. Nasingpet to nga ta adumakkel. Amang ano nabisyon to. Amang ano natangken to ti ulo na. Kat agbalin to kat ti asakit ti ulo. Maditi overthinking la unay, lakay. Amom, parparigatem ti bagim iti kastangar aramidem. Jakmet ngamin malitlikan ti agdanag ken agparikaw ti Agustina. Tinasayat. Agrobot ka man kit di. Ha? Papananta bakit? Basta, agrobot ka. Tada importante apapananta. Anya ka mo ti Agustina? Anyat pagkit kita am kanyak, bagtait. Saan, lakay? Saan mat nga amin nga umay agpa-check up dito'y kat bagtit? Makatulong kan ka daytoy. Amon ta, no apay akas ta ti pagdaldalanam ita. Ha? Kayat ka atulungan, taasawa ka kat nga ron. Bakit? Amom, saanan anormal ti kasta mapaspasaram. Isong agpa-check up ka. Agustina, bakit? Iso adi ka agong ungatuan. Para kan ka daytoy. Ay ayatan ka lakay. Iso nga aramidag ti kastoy. O, anya. Naawatam, dagiti imbaga ti doktor kan ka? Uwan bakit? Masapul na tumaram dagiti intag na nga agas kan kawan. Kan surutam, amin nga imbaga na kan ka. Uwan bakit? Ay na, agyaman ako na kan ka. No di pinilit nga agpakonsulta iti doktor. Diyak la amon. Kat, kumusta ti Riknam? Nasayat mo kan bakit? Diyak una yung nagdandanag. Ay na, agyaman akmanan bakit? Pepe! Ayan mo! Oh, Pepe! Ay, tangiwat siyo man. Pumanukaw kay manditan. Anya tipok-pukaw yo aya. Kababain ka na iti karuba. Nakariwawa kayaw. Mapukpukaw ti walit ko. Ayan nan, inalamanan. Inala nga. Kinabawan nyo man tinagikan yawn. Dala siguro dita pandagtipungan nyo Awan mat, 5 tawanan na berberok. Ngamawan mat. Inalam sa, inggatang mo iti arak. Ay, di nyo man amo ti bagbagayaw. Kita nyo dita pandagtipungan yaw. Awang araw! Baybayan yun ano awanay. Awan mutlat karga na. 5 pisos sa mutlat karga na jay. Nay, apay nga ma'am. Inalaman niya. Saan nga raw? Lagulit kayo mananakunak. Maturo kayo kit din tarabiin. Isubleyo ti pitakak. Tanusan idarom kayo. Agulimag kayon kunak nay. Kahit yung sakit ti. Ala, maturo kayo. Didak pagpungtutan. Uyo anak ko, ingkanto man kita anda apong kan angkel mo di tabalayda. Idungungtan sa manan ni angkel mo ni lulam itirapi Nangag mo day chay. Wala na. Nagpigsa ti boses da. Nagapadan sa manan. Day chay tumot nga angkel mo. Amuna nga agkabaw ni lulam. Ngam tutupan na pailaang. Awan mo't ngamin aanusan niya Uncle Pepe na nang. Di na maawatan ni Lola. Wan nga raw, siya kumatimapan. Nasakit pailaang batisikat ko. Marigata na ka magnanak ko. Ala, siya kung di mapananang. Dito'y kayo lang balay. Apong? Apay, anyat sang sangitan niyo. Ay, darom ko, day jayata. Oh, agtatakaw. Asina, apong? Day karobak ngagnagan iti pipe. Ha? Agtatakaw, day jaya karoba. Anak yun ni Uncle Pepe, apong. Saan nyo akaaruba? Ay, anak ka.
Ay, agtatakaw day jay. Inala na jay pitakak. Amangan nadalang dito kamayo. Mapit lang, tabiro ka kapong. Ay, nabayagan na berbero kak day jay. 5 tawanan. Iso na ito, yapang. Nay, nangalam. Wan, iso day ta. Ay na, naragirag yung mga. Adda dito sirok ti kamayaw. Di kasama tagdigdigo sa napong. Manjak, malaminak. Ay na, maminanaw, ngay bagak nga, digaws. Ngam di na kaya at uyaw. Natangkan ti ulo na ita nga apong mau. Kaya't nala siguro ti maay ayaw, angkel. Nalakamot la alam-lamyungan niya apong kay. Ay, awan lat oras kaw amang lamlamyong dita. Alaan nyo man langan, iya balayaw ni apong mau. Ha? Jak masangaw ti mga sikaso kan kwa na. Kana yung nakmut lang nga apaan. Saan nga agpakaturog? Kanay, kababain ka na iti kaaruba. Nakar-ariwawa. Nana, alam tayo kanon diti balay ni apong. Masadot kanon nyangkel ang mga sikaso kan kwa na. Anya, Kan kaslasaan nga agdigdigos ni apong. Di mo't ngamin ay-aywan ni angkel. apay ngay apapanawon na ni Nanang Ijay. Kat balay ni Nanang Dayjay. Iso nga rood ang nagnaid ijay ni uncle mo. Tapno adda mga sikaso kan kwa na. Kasta mo timbaga ni angkel na nang. Kasarita yun to ah. Pasensya kan iti daytoy ang maibaga, kabagis Pepe, ah? Di ka kumamasasair. Ngam awan balay mo, iso anak ipag naid ka kin ni Nanang dito'y balay na. Naragsakan mo't ni Nanang tada ka akad kadwa na. Ngam itatag kabawan, papanawo mo. Balay na daytoy, ngam apay apapanawom ngay. Saan ka papanawain manang sita? Pag naidek pa ila balayo ah, tanay, jak masikasaw. Kan di nakmat ladeng-tenggan. Di napatpatyan ti may bagbagakin kwa na. Lamlam yung takas tati kayat ni Nanang kabagis. Masapul nga atidug ti pasensyam ang mga sikasukan kwa na. Eket awan mo't nga rod pasensya kaon. Naibusan manang. Ay, alang nga rod ah. Kasimot ni Nanang no awan mga sikasukan kwa na. Iso sige, pag naudin mi nga rodan ijay balay, Pepe. Yawid may ni Nanang. Dong dong when can true. Unay, unay. Apong, maturog kayong rabiin. Sana ka makaturo. Kaya't kultiagan son. Indayunin ka Jesus. to. Rabi ako mananta kayo. Itisi Maturog kayo nuwain. namay. Manjak nga rod. Andak kayat yung aramidag. Agkantawan no agsangit nga griyaw-riyaw. Ha? Sige nga ron. Agkanta kayo lata apong. Ala, agkanta kayo ta, i-video kayo man. Di kayo matlag pakaturog. Iso nga, i-video kayo man langan. Tol-tolodan kanto na lumamay magamuanan ingkanto may libay. Apay, asino na giti bisita yu tayo agsapa, sakka. Ay na, dagitay man barkada ti kapsat ko a vlogger manong. Vlogger. Wen, napanda nagdidigos ijay karayan. Kat nag-video-video da ijay. Ay, way. Kasla agblablag samot tan di kabsat mau. Una, pangururayan na kanil ti trabaho na. Taadon dagiti inaplayan na trabaho. Ngam awan pa'y mat imawag kan kwa na. Nagadungarudan na giti vlogger di ti lugar tayaw. Kat oray samot si kamanong. At damot nakitak apos mo. In-post mo mat jay kaagdam ijay talon mong agmulmula iti parya. Pinadas ko lang hanggang makapadismayamot ag-upload iti video. Tal-talumot di views na. Anya? Kat, asino ngay nga ta jay doa ka nagbuya?
Diyak amuan o asino di maysa. Basta siya ti maysa, may katluak ka ng buya. Anya? Kunada ngamin kahit nga da kwarta dita social media. Kaya't ko kumapadasan ng awan mo tagbuya. Agpasuro ka ijay ka anak kam aani uyo manong. Aglablag matlaan mo. Padak mo't labas si tibyos na rayay. Iso nga agtalo naklatan. Talaga siguro panagtalon ti nakaisaltikan tigasat ka. Anyat kuko uyo. Agid editak man. Editak tayo kansyon niya apong ta yaplod ko man nanang. Anya? Ayun. Ado ti mabuybuyak amang ipopos kadagiti apong dangag kabawan. Nagadumot ti agbuybuya. Wala ta makaparayaw da ngamin o duma. Isa padasak man kidi nga upload ti video ni apong. Dong dong wen kanto unay unay intayunan kanto iti sinamay. Nane. Naglukon na di nga uyaw. Apa nga impos na ni nanang. Nagano pa ti Diyos na. Nagloko na di ka nakakaon. Tilararaminan na content na. Awagak man. Oh. Hello, Uncle. Nakawag kayo, Mike. Ayan, Mau. Adaki ti balay, Uncle. Pakpakanak niya po. Sige, ta dumagasak man ita balayaw. May mayat no personal ti panagsarita ta. Bye! Sana nasaya at yar aramidem, uyaw. Pagbalinum kat na content ta apong maun. Awan amo ta apong mau. Ngam kasta yar aramidem. Awan mo takas na, Uncle. Pagkakatawaan dan ta inamay. Gapiti kastangar aramidem. Nagkatawa naman, gaputa marayaw da, Uncle. Adun to, pati marayaw, gaputa nalaing latang agkantan niya apo nga ure bakutan. Basta man yak. Jak kanunungan ti kastangar aramidem. Isar ring mau, tar aramidem. Uncle, no kasapula na yawid ko ni nanang ijabalay, aramidem. Ayan ti inam, kasaritak man. Apay nga itultulok na ti kastangar aramidem. Imbis sa pribado ti panagbiag ni nanang, ipapublic mo, Mike. Apay ngayon tulok yung ayawid na ni Apong ngay nanang. Agpilit mo't nga road. Baybay ang nukasta ti kayat na. Basta di na baybayan ni apong mo. Di na ngamin kayat ti panangipost ko kani Apong. Wen, inung tanak pay Apay ka nga impalubos ko nga ipost mo ni apong mo. Katawan mo't dakas iti dayta. Adun to pa'y timarayaw ko na ka, ngam nagungatlat ta. Anyan? Malabaybay amon, taamangan no day ta ti pamkwatan ti saan tayo apagkikinnaawatan. Iso apat gantalatan ti kayat na, taam momatan ti ugali di ulitag mo, naglaka nga agung ungat. Nanang, denggan na ka. Nagluto ak iti lugaw ka na, muwan. Ita, impasangok ti kamera ka na ta. Subuan ka, wan. Apay day ta kamera? Ag-video ta, subuan ka, wan. Ah, Wan, kunam. awan. Iyon kon ti kamera nanang. Mao din na subo na ito nanang, wan. Agnganga ka. Alay ta. Nalpas ka na nanang. Ato tinanawm na Uminom ka, wan. Agkape Uminom ka pa ititanong Alan, uminom ka, wan. kape nga road ti kayat ko. Manjak day ta! Ay, sos. Apay ngay at tinipay mo titasa. Awanan naibulungan tinanawm. Kape ti kayat ko. Ay, mala.
agpakada tapay nga ro dito video. Bye-bye, kunam. Bye-bye. Ala kakabsat, aging galangin di tati, video mi tangal daw. Ketagyaman kami, tin kay panagbuya. Ay, maglabos ka na bakit Apay ngay ngagugat ka ba nun? Nagsingpot ka laitay. Ala, punasam na tayong buling madanom. Tarasam! Ay, wana. Wan, Pepe. Nanang, kitaan nyo to'y inyaplod ni Uncle. Ha? Ni, video mo't ni nanang dayta. Uy, kung di ungat iti siya kinagaplod, gayam imapal. Ay nagloko mo't dayta nga angkel mon. Kuna na di na kayat nga ipubliko ti kabibiyag ni apong mo. Nang rona ita nga kabawan, ngam inyaplod na butang. May salat ti kayat asawan ti panagunget na kada tayo nanang. Imapal. Ti kayat na, isaw ti mangyaplod ka ni apong. Nimat apong tereng ti content ni Mang Pepe akabagis yun na nasita. Wad nga rod kundi ungat ide. Ay na, diyak kumarabang nga is-istorya hindi kapsat ko. Nga mapunuanak mo't no daduma. Agungat ngamin idi-impos ti anak ko ni apong na. Ngamita, isumatan ti mangyap upload iti video ti iname. Ay, kasta ay hanana. Apay ngay amasapol nga agungot. Di duwada ko man amang ni-upload. Mabalin mo't. Diyak amuman iti day ti akapsat ko. Saan mo't ket di a big deal day takada kami. Masaukla ang balasan ko. Ay na, isunsalat ko kuenan. Di mang ibid-video kiniinang yun. Amin nga aramidan ni inang yun. Ibidyo na, sana i-upload. Kat baybay ano kasta ti kayat ng aramidan. Basta di na kumabaybayan di inami. Isungay na lami idi, tamabaybayan namat. Saan mat siguro ita, nana? Ta iso akanayon nan ti ayan ti atensyon na. Sapay la balasang ko. Tata Pepe, lima ba sakit yan timulay iti aparya? Naksat matan. Di yun sa masipsibuganan. Yak masangaw ti mapanagsibog-sibog dita inay. Bisyak. Ay, sayang DJ Sapay adun dagiti pabasita bunga na. May mayat ti trabaho kitan. Aginanaakaw nga gamulo iti daga. May mayat ti pagsapula kitan ta dakdakkel ti kita. Ha? Andan sa bala trabaho yaw, tata? Wain, sinirekon ti lubong ti social media. Padasek man mo't vlog. Apay, nagsweldo kayo na ya. Saan pa'y mo't kitay nga magsweldo akto Maur-urnungan tayo sweldo aktaw. Ala, nagsayang madagiti mulay yo, tata. No kaya yo, asikaswag, ta gudwa tayo ito iti maapit. Oray ko kwam amin na, jak pagan, ano na jayan? Ha? Sigurado kayo Awan bin na baw yan, tata. Uwan ko naklangarunan. Sibugam no magagat ka. Awan pa kipiyanga ki jayan. Mga nakon, mabisin nakon. Madamdaman, jak pa'y nakalutaw. Agkansyon ka pa Ay manjak, manganti kayat ko. Nay, makaraman ka kanyak no di kagtong palitikayat ka. Ala, agkanta ka, ta agvideo ka. Mga anak nga rodan Uy, basta agkanta ka pa Sige, tanay, iun kong video. May isa, dua, talo, go! Dong dong wen kantro unay indayonan kantro. Tata Pepe, imma dun ti followers yo gapo ni apong tireng. Gapo mutla kanyak Gapo ti bannog ka nga agid edit ka nagbidvideo iti upload ka. Win angam dakkel akatulungan nyo ni apong tireng anang paado ti views kan followers yo.
Bareng agbyag pa iti napaot tapno adda ka na yun ti i-content ka inay. Pepe! Umay nakpakanunan na. Mabisi na ka. Diyak pa'y nangnangan. Makatawanan. Sige. Dahil nakpakanunan ni nanang ka inay. Agawid ka mo tayo. Agawid ako ni Jebalay ti anak ko. Kani uyong apo ko. Kailew ko idan. Ay saan? Di ka mapanijay nanang. Mapanak, tamabisinak, di nakmat pakpakanan. Day dalagan kansyon ti araramidok dito yan. Makabanog mati paparamid mo. Di nakmangarod pakanan. Nakapilpili ka mo titimakan. Di mumut kay at tikilaban kat jak nga rod masagot ti aglutaw. Kilaban ang nakatangtangkan. Awang ngarod ni pagwapangal-ngal ko. Adamot gugot mo, pagngalngal mo. Nakaarti ka mo tabak-baketan. Basta gawid ako. Di ka pumanaw ko na. Nanay, ibatan na. Di ka makarwar dito sa Lidyaw. Agyan kayo lang dito. Ibatik to yung cellphone dito sa ngwanam na nga. Agkanta ka wain ta, aglive ta. Aglive nga? Live makita na kay ti ado at tao. Buyan na ka. Agkan takawan, ta inakita ang jay lut-lutuak apulutan minumadamdama. Sige. Ay, siyak ngay, pulutan ko ngay mat. Natangken na jay. Di mo mangal-ngal. Ala, rugya mong tagkanta. Ta iyon konti live to FB. Sige, kansyaon. Da-da-da-dap-dap-perk jag nanayon, nagitila ilum kanya. Dita, panawan kayo dito yan. Rekta kando. Nay, ayan nga ta, dagiti mang buy-buya kanyak. Kuna na nga duda, amawamay. Awam makita ka tao dito, cellphone na. Hello? Ada kayo? Diya ko nagkansunwan ta, mabanbanog akon. Tapno amuyaw, kanayon nakapilitan nga kansun ni Pepe. No diya kagtong paliti kaya na, untan na. Layatan na ka. Di nakpay pakpakanan. Kani popopok nak dito silid ko. Kuna nang agkabawak ngam samot. Amok matibagbagak. Adalang nagitay malipatak no dadroma. Agin sising paday jay no ada kamera. Ngam no awan. Naguyong kaniya. Promise. Anang. Nalpas ka na nagkanta. Ay, aday tan. Ay, pagamanan, engkanto malibay. Ay, aday ta. Kalkal Pasko, Pepe. Di kan samot nagkanta na nang. Insardeng mong samay. Malang raw, nagbabay ka. Bye-bye. Nagkanta ka wano saan? Apay jak nang nagtikanta mi di kusina. Kat nagpigsamot ti kansyon mo no ka. Nabanog ang nga ron, Mark. Ay, di ka mangmangan. Dahita ti dusam. Apay ayawid yun ni nanang. Kat mayat mo ti biyag na ditaw. Manang sita. As-asikasok mo tanaimbag. Nabuya mi ti live ni Nanang Pepe. Nagado timbagbaga na ijay kontraken ka. Ha? Kaanaw? Apay na jay. Jak binuya ngagpaiso na dyan, wanyat nimbagbaga na iday. Nabarte ka kami ni den. Wen takanayon meten ti panaginom yu dito'y balay ni Nanang. Di mo pa'y pakanunan ti inata. No dagiti kayo ma'am, mailutwam iti pulutan da. Ngam ni Nanang saan? Ha? Amoy amat ngagkabaw ni Nanang. Agkabaw, ngam saan nga iti amin agundaway kat di naamot ti bagbaga na. Limpyo ni Nanang.
At dalatay tiyempo ang makabawan na ti pangikan na kadagiti gamit na. Ha? Iso nga agpin na sensyatan, Pepe. Ngam alaon min ni Nanang ijay balay. Nanang, nyangkel, intaray da iji ospital. Ha? Apay ka no? Naatake ka no, iji pag-ininuman da. Anya, kat kumusta nga ingataan? Diyak ka mo, Nanang. Mapanak iji ospital, itamat lang. Umayak tumo at anak ko. Mari gata na ko nga kote kan ang sao. Huwag nga rood ka bagis. Una yun, ti kasta nagbambanagam. Ala, tangay awan ka duam ijay balay ni Nanang. Ijay tubalayon ti pagnaudam. Tada kami ti mga sikasukan ka. Kababain, mabain ka na kayo. Nagalas ti aramid ko iti kalabas. Mabainak. Pagbainam ko makat awan mo't ti sabali nga agtitinulong nusan at tayo. Pagkawanan dak kuma mababainak ka na kayo, Manang. Ala, sanan aday ta ti panunutem. Agpaimbag kakitdi. Ay, Stong, apay, di ka mapanagpasada ita. Ay, aginanak man may tanay. Awan pa'y inanakaw. Makabanog man tagpasada iti tricycle. Naginana ka manan idi namin sa nakalman. Every other day, butin ti panaginanam lakay. Apay, talaga ka di adimon ka baulan? Makabanog nga raod. Kaya't kung tagritar nga agpasada. Oray kumaano agpensyon ka lakay. Ngam saan mo't? Dahil ang arod kahit, naimbag pa na iti da duma dito at agpimpinisyon da. At dadala nga di babalay na agkuy-kuyakaw. Oray saan da agtrabaho at dalat na kwartada. Ka talaga akas ta alakay. Saan tamot nga rod a pensyonado, tawan mo't na ilepas ta. Manjakon ba kayo? Nabanog akaw. Aginanak mo tantanay, lakay akaw. Siyak lakay nga agpaspasada. Pasi nga babaros na kita kakadwak nga agpaspasada. Napigsa ka pa'y mo't. Kan awan mo't sakit mo lakay. Agpasada ka lata, uray sagpaminsan laeng. Iso pa'y timat gadam. Apay aya, apilitan nagtrabaho. No kaya't mo, di isikan agpasada. Ha? Ay, talaga akit di asadot ka Aminom nga min istong. Talagang adasad-sadot mo. Nga uray idi ka ubingam paylaeng. Kano masapul nga ibaga amin nga aramidem ide. Di ka aggunay no saan ka adagdagan nga agtrabaho. Sumanao, kamarin ako rakmila. Di mabaw ti marikrik na. Ano, ti an na yag. Ngamjaklay bagbagakin ka. Ay na, amamukan istong. Pambaritis ka. Anyat linutom ama si Damila, mabisina kaon. Indadang kulatay na bati abukol ti balatong. Awan mo't mailuto asidaeng. Takasano, di ka mo nagpasada. Okay, namamlatan ti mapasadaak. Di ka mo agdiskitaran. Pag diskitarak kuma, umutangak, ay saanon. Amumut ajak kayat ti umututang. Ay katin kaagdawat ka rin ti anak ta. Mabainak. Sikan ano magagat ka. Makamuka. Agdiskitar kay ti kanam, ta agdiskitarak may. Agkanya-kanya talangan. Nagalas mo't ti kasta pa nagsasaumon. Kasla sa anak nga asawa iti kasta nga ibagbagam. Lakaya kaon, nabanduga kaon, nagtrabaho. Hindi mo pa'y amot yung makitinulong may. Tumultulong akmat. Naglaklako ak ide iti agdudumaan ateng. Inaldaw ang nakasusuunak iti nakalabala ko. No nagabrod ka kung mga minide, di nakaurnong ta. Kat si kakuman at inagabrod. Diyak mga nag, rumarak ta da papanak. Papanam,
Inak makipangan iti balay na kita anak ta. Napurga ako diti bukbukan. Ni apay, insar din yung tagpasada tatang. Way ta, nabanuga ka na nakaw. Ag-retire mo ta. Aginanak mo ta. Nakaada kayo day ta. Sana balay tanada kwartami ikanda kayo. Malaksid ano awan na talaga. Angam no kaya yo, agnaid kayo dito balay, tapno saan yun na problemahan ti kanan nyo. Ay saan? Kababain mat ijay asawam. Sumanaun tumanay. Diyak kurso na dati pa nagngiw-ngiwat di asawam no daduma iso saanan. No adamay ito diyaw, pagyamanan may. Tanay, bakit ang ninanangyaw? Lakayak matay. Kasapula kauntiin na. Apaya di yung kadwa ni nanang ngay may ratang. Ay, nagsinong bat kamay. Nagkakanat nga minti bagbagana sa pinanawak iti balay. Nangan kayaw. Wine, nakipangana kiti balay daading mo apele. Imayak ang mga no damaited mo akwarta anak kaw. Awan ngamin trabaho kaw nagretiro akaw nagpasada. Anya? Apay, nadadaal di paspasada yaw. Saan? Kaya't kung tagina na. Oh, at ito isang aribo. Pasensya kayo nung dahi tapala ti maitid ko. Awan pa'y ngamin sweldo mi. Ay kat pagyamanak latan ano mano ti maitid mo anak ka. Anda igatang maiti kanin mi ijay inayaw. Ay ayabak da tatang kananang dito balay, tapno saan da na problema ang ti kananda. Ngam di da mo kayat. Saan da ka no mapanawan ti balay da? Ay na, amumute nang iti dadakkel ta. Napatag kadakwa na ti daan na balay tayo. Sa bagay matkit di No, anda kwartata, ikantalat ta idan. Takaasi damit. Wan amanong, ngam panagkunak, napigsapay ni tatang. Nasurok mo ila 16 na, ngam di na magkayat tagpasadan. Ag-retire ka nung arudahin. Masadot siguro na. Mila ba kahit, ayan na ito pisang-pisang nga daw. Apay aya, nisnis dagi jayon. Apa ngay? Sayang, nagadupay dagi jay. Nakakarton ti daduma, tanaimbagla pag nisnis. Hindi ka man mangalat na isuot ka. Apay pay lang nga isuot mo dagi jay, ket pang nisnis nga rudan. Basta mangirwar ka. May sa t-shirt, kan pajama. Wano porontong nga pisang-pisang. Isuot ka. Dito yan, pagpwestuak. Pipya dito ito nalinaw. Kan adaw, taglabas sa tatao dito. Ay, irwar kaun tayo, binalon ko alata. Ito, Palimos kakapsat. Maasi kayaw, tilakayaw, nakaskanyak. Nakapsuta kaon. Adon, tisaksakitin tibagay. Isadya akong makatrabaho. Palimos kakapsat. Nay, nangalaam di ta kwarta bilbilang ang istong. Ay, natgadak mo't Mayat mo't gayam tagpalimos. Ano ti mapalimusan no ano ti tao. Anya, di mo kunaan anapan ka nagpalimos. Ay katanya pa yung ay. Awan no jak aramiden ti kastaw, saan ta amangan. May mayat gayam tagpalimos ng agpasada. Makabandaw tagpasada. Nagpalimos ka. Dakulap mo lati mabandaw nga gitay-taya. Di ka lagbain ngagpalpalimos, kat makatrabaho ka pa imag. Masadutak nga rudain. Uray, takasla, laklakayan unay ang tirupak. Kaslaklag, tawinan iti 80 ta matyaw tirupak. Iso ano, daduma. Dapat pagsayaatan ti matyaw arupa, no kakasti abanag. Ay, Sumurot ka kiti kanya kitong bigat bakit. Ta sapan ta ti mapanagpalama.
Agkuyog ta tapno adaw ti matgedan ta. Ha, mabainak. Aglako ak laengen ay itisuman. Agluto ak itisuman ta iso ti ilako. Ay, baka amo ka. Kayat mo ka tiyag bambanugan. May mayat tiyag palama na nalaklaka. Agtugtugaw ka na giigit ti sidewalk. Palimaos. Maasi kayo o tilakayan. Saan na makabaal ngagtrabaho. Palimaos. Sir, Palimaos. Madam. Ni kumpare ka pensyonado ti sumungan. Ay, ikatak ti balabal ti ulok. Pare Carpio! Palimos mamait! Palimaos! Nene. Sikamat gayam na ita pare estong. Apay ngagpalpalimos ka. Awanay, nakapsuta ko ng trabaho paray. In Sardeng County yan nagpasada ta, jak kabaalanay. At ang amin sakit ko, no jak agpalimaos. Awan pangalaak, ti paggatang ko iti agas. Ay na, kasi kamot nga ron pare. Mabitla, ha? Dito hoy. Awatom na ito, tayo supaya paggatang mo iti agas mo. Pasensya ka na. Dahil talat kwarta akon. Jak pa'y ngamin naawat tayo pensyon ko. Ay na, dakkalabanag na ito yun paray. Naimbag ka pa'y. Agpimpensyon ka. Siyak nga'y. Awan lang arod pensyon ka on. Masaksakitak pa'y. Nala, agpaagas ka pare. Bayam, tano adan to kwartak. Ikan tumanen. Ay na, agyaman na ka pare. More blessing to come pare. Adto ti kwartayo tatang. Naamwak ti pa nagpalpalimos yo. Sardangan nyo man tagpalimos. Apay, iba indak nagpalimusak. Ito tiyap mau ka pangalan iti kwarta. Ikarigatan mi kanimanong riti mang iti kwarta kada kayo. Basta saan kayong nagpalimos. Pangaasi yo kuma, tatang. Adaw, ti urnong ka. Nandanin mapuno to idak kalagarapaw na pag-urno nga kiti kwarta. Bakit? Embaga lang arudan dagiti anak mo asar dengamon ti kastangar aramidem. Ngam natangken ti ulom. Apay ay alap dandakit pagsapulak nga rugmot na itaw. Tingarod made, agpampamarang ka masakit. Katawan mo't sakit mo. Benbendaam tasakam, tapno agparang akas lalimtag. Agpampamarang ka nakakaasila unay. Ay ikit, diskarte nga raw. Di ka katagyaman ta makaurnong ta. Tulungan nakit ding aglako. Uray siyak ti agluto iti suman, basta tulungan nak nga agisursor. Ay, masado ta. May mayat tag palama ta nakatugawak lang iti sidewalk. Le, parestong sikamat gayam. Sumra ka. Nakapasar ka may. Uwan man paray. Nakita nga mentay wheelchair yaw. Di ta paraangan yaw. Di yun samat usarinay. Ay, sana na paray. Awan mo ten na hindi ka bagis ko amang usariti na ita. Mabali na dawatan ta usarik langan paray. Makapag nakapay mo't paray. No naduma kumapsurak at aglusduyak. So may mayat na wheelchair ka. Ay kit wala. Alam latan paray. Agyaman ak paray. Kinun gayam. Agpa-operaak no next week. Kurang pa ito na or ko pagpa-operak. Amangan no, ada may titmaw nga. Uri basit na tulong, pare. Naimbagkan ka ta, agpimpensyon ka. Sige, pare.
Ikan ka. Talaga natangkan ti ulo ni tatang nanang. Wen nga rod agasam naka-wheelchair ijay sentro ngagpalpalama. Agpampamarang masakit. Una yun. Di lagbain ni tikas jingar aramidan na. Numamuan man ni Manong daytoy ay siguradong aungtan na. Ay, sukir dayjay nga amayo. Anyalangan nga iti ibagadag iti taong numamuan datar aramidan na. Ibagadan tukit ti apabaya kaming anak yo. Wen nga rod ikanyo met iti kwartana. Ngem saan latta makontento. Kayat na kano ti makaurnong adagos. Jak amo no anyat iyor urnungan na. Siguro, nakaurnong kayon anya, Tatay Stong. Tadakkel lakit di ti mapalpalimusan nyo. Adamot ba set, Jigaw? No kayat mo, adda na pintas apang yan vesam iti kwartam. Ag triple adagos. Ha? Anya ka dito? Jay papapanak, tata. Dakkel kita ya ijay. No kayat mo, inayon mo iti kwartak ti kwartam. Tapaadon tam. Ha? Invest ko nam. Sa ita. Tayaman na hindi magbagam. Agpadamat na dayta, tata. Aguray agurnong akpay. Nayunak pa'y jay urnong kaw. Alang rod, ibagam tulat ta, no nakaurnong kan. Tapaadon ta, tata. Ay, makabanog mo'y tagpalama. Nay, kunak man no kunam analagan at trabaho ti kasta. Makabanog mo't ano bumayag. Nang runa no awan mangta di ti palimaus. Tag-retire ka manen Ay, uwad siya. Masaduta kung ngagpalama. Katusto nga minen Adan samot urnong mon. Adan umdasan na dya pag negosyo ok. Padwak na dya ay. Anya ang negosyo. Basta, mamuap daw. Sugalan samot to'y imayan ta, Jigaw. Wan, Tatay Stong, di ka madanakan. Tasyur hit na ito'y. Umado ti kwartam. Kasano nga'y, kadyak mat amaw ti kasta. Siyak nga rod ti makamu. Siyak ti ang gunay Basta itad mo ti kwartam kanya. Alang araw, makamuka, Jigaw. Oh, adto yung tinagbalinan ti kwartam, tata. Ha? Ala, madumot law na yan. No kunak to mangamin kan ka, tata. Nagtriple day ta. Inton maminsan, manayunan pa day ta. Mayat mo't kayam. Agsublitan to maning no maminsan, tata. Bumaknang ka dito'y. Apay, nangalaam di ta kwartam. Nagadumo daytan. Ay, katay tubo ti kwartak Sukatakaw to'y dakalagarapon nga alkansyak. Sukatak ititimba. Ibagam tagpaiso kanyak. Nagtakaw kan samot. Saan? Anya mo ti pagkitkitam kanya kaw? Anya ko magapo ngay ngagtakawak. Basta ada naginbisak. Kit imado adagaos bakay. Day, kita tamangan no tilar aramidam. Wano, makisugsugal kan. Ay, sana siyak. Ni Jigaw. Makitay taya aklaken ko ana. Makapabak nang gayam di papananda. Ay naistong aya. Nabayag kuman abimak ng dayjay ajigo. Ikit sa balimot kanya ka. Talaga siguro nga agsuswerte iti dahi tao. So nga idulin ko dahi tao ta paadwag to pa. Di ka nagsubli ijay. Umdasan day ta pagpuunam iti negosyo. Ado daytan, sayang numapukaw. Umado dahi tao, sana mapukaw. Tulungan na kiting agbilang, ta dubyan taman abilangan. Nangabak tamanin, tata. Ay na, ay, maya na. Wow! Bumak na nga kung Jigaw. No kayat mo, itay ata amin rin. Tanong mga bakak, isardang tan.
Ditan ang subli dito. Itayata amin na ito. Dito yung nagadunga inabak ta. Wen tata, tapno umadupay. Makagatang kan itilugan mo no agawid ta. Alang harap, sa nabalay ta agsuswerte ta. Sigurado ang mga bakta. Adakan, anyat orasan, apay nga itakalaan nagawid, istaw. Di ka aglos pak dito'y ayan tiri daw umunag ka man. Abay, anyat sangitam. Nagsayang. Sayang nga talaga ba kahit awanan di nagado ang kwartak. Anya, apay, Naipaabak mi amin ay. Sayang nga talaga. No apay mo't nga minandi kampela nag-aaway. Ano kuman di kwartak. Ayun, sayang nga talaga. ay, daytan tibagbagakan ka istong. Anya ngay, di na ikisap adagusan. Mamatpati kan tumo ngamin dita. Idagel na kaladay ta asugal. Nagsayang. Sayang. Istong, manganan. Sana ka mabisay. Awan bibisinak. Awan ganas ko mga. Awan ganas kong nagbibiyag. Ay, agtal na ka man istong. Saan at tila ibagbagam? Tumakder ka ditan. Kas kalapimpiman anak katugaw dita suli. At dabot tugaw. Apay adita pa'y tipagtugawam. Kunak no makagatang akitilugan ikaw. Kunak no mapadakkel kunto'y balayta. Kunak no andan pagnegosyaw. Agam napukaw akas lasaw jay kwartak. Ala, husto daytan. Awatem tinagbanagam. Tanya ngay, natangked mo ngamin ti ulom. Dinak mo dengdenggen. Panawanag ni daw, tatumpa kaklangan di tatawa. Ay naistong aya, saan man atila ibagbagam. O may kakit din tamangantan. Naimas di si daen ta. Balatong asinagpawak iti tinapa. Kaslawanan na pulos ti pigsak. Kaya't kunti agunat. Kaya't kunti aginanamila. Ang nagserbi ti panagbiag no awan mo't makukwarta. Igatangan na kung itilungon ka ba kahit. Anyat igatang ko ngay, katawan mo't paggatang. Ha? Alakit ding, tumakder ka di tanistong. Mabirukan ti kwarta. Iso asaan aday ta, ti pakadadaulan ti utek mo. Ne, tatang, adda kay magayam dito arubayan niyo. Kumusta kayon? Ni, tang, anya tang tangadan niyo dito punti guyabano. Adda bunga na aya. Uy, tatang, agsao kay man. Mangmangagdak wano saan? Nagsayang nga talaga. Bakla nga kumaitan. Ay, sus, ay, umay kay man. Sumrag kayo dito balayo. Sumip nga din. Nga matakay pa ilan dito ruwar. Umay kayo. Kasta na taamayo. Kanayon ang maikulkulang. Saan nga agsasao? Awan gaganay gayan na. Di pa'y kat agdigdigusan Anya? Kun saan amang mangan. Di pa'y matmaturugan. Agsangsangit latan ti kukuan na. Kat pilitin nyo amangan No kasapulan na subuan nyo aramidan nyo. Tapno saan nga agkapsot. Ay na, subsubwa ka na ko. Ngam dimot agnganga. Iso apag nga iso amasubwa. Ngam di na mangal-ngalan kantil munan. Anya? Di na ngamin maaklon ti pan nakaabak na. Agasam mo ngamin jay impaabak na akwarta na ngay. Sanga timba ko naman. Ay, basol na mutlaang Ala, diyo pa'y lang arod ungungtan ni tatang. Tamang ano at adda ma-stress. Ay aywan nyo lata.
Nay, Istong, nakadalupisak ka pa'y mula di tadatar. O may kaagiddan at maturog tan. Maulaw akong Mela. Matayaksan. Ha? Anyat sasawam. Ay ayaban na kung raamang kaninang ko. Umay daksuksuk na rin. Agpuraw amin na makita ka. Ipan kung sana talaga. Ha? Ay sus, Istong, agpaypay sudaytan mo now. Agar artista ka laang. Istong, ha? Ala, napukaw nan sa mga agpay sutipuot nan. Ay na, una yun aya, ay Istong, agring ka! Hindi nanang ti umawag. Hello, nanang. Ay naray anak ko, pasensya ka nun na disturbo ti panaturog mo. Itaray tayo kuman ni tatang yu iti ospital. Ha? Apa nanang? Agkakapsot, di mo't ngamin maturog kan mangan. Napukaw na ti puot na. Nagpusyaw. Esos, mabit lang nga ron. Tagrubuatak nanang. Timpuarte agduduma asakit yu iti na-stress kayo, tatang. Wan nga ron, anak ko. Katanya ngay, pimayson ti panagpampamarang mo ide. Talaga ang masakit ka itan. Kan talaga ang mausar mo, jay dinawdawat mo ang wheelchair mo. Bakit? Ala, di kag sangitan, tatang. Di kag danag, tasaan da kayo abaybayan. Di kayo unagladladingit, tapno daras ti panaging bagyo, ah. Pakawanin tak. No saan kayo ngayong pangpangag ide? Kitagiyaman at nasandak abinaybayan.